karon? Ang sa tong luton karon? Yes, kada. Then, tell us about samyang. Samyang is a hot chicken flavor ramen. Ang sa man? 2 times spicy. 2 times Let's make it 4 times. Let's go! Tanaw na to, halang ba siya? So, first time pa na mo katilaw. So, amo pa siyang lutoon. A few moments later. Ganay na siya pagluto. Put that there. And that one Fuck too. that. 2 times. Let's make it 4 times. Let's go! Pabukalasan na. Sama na. Chef Isron makaka. Mag-chef makakasunod. Picasso yun, kani. Ting! Tabang nga ito yung tabang. Ting, alis ha? We need help! Asa mi? Turingan. Ano, di amon? Kapay ko na yun. So, kung sa'yo buhat na to ni sir? Kani, saan ko na ito buhat? Tuon ni Lorders. Lutoon? Ako ning vlog. Ayaw mo ng vlog, wali mo vlog. Ako ni. Yung luto ni. For 4 times yun. Asa lang kan? Kuya na. Buhaton pa de kay pabukalo ning tubig for pila ka minutes. Ang pabukal. Ano yan? Haha! Chili pepper. 10 times power. Power! Go. Gago. So, babalik ka naman after 5 minutes kung nabukal na na. Right back. A few moments later. After 1 hour, nabukal na tubig. Ang ibutang na noodles. Dako ba yun? Apa na eh? Double ng good. Oo ba? Hala. Naluto na. Dali argod. Joke! Hindi ko abitas noodles ah. Kaya siya. Okay. Give na ko. Yan na. Give na ko. Yan na oy. Yan na. Balikan na mo after pila ka minutes, mga 10. A few moments later. Wala kaning filter. Ikaw man, may video na. Oh. Ano na kay? Yap, tag 10, 9, 8, 4, 3, 2, 1. All done. Yeah, boy. Now can eat. Ano ka na? We can eat and die. Ready na ka? Psst. You ready? Let's go. Oh, minimix namin. I-separate na mo ang liquid o ang solid. Suara ka buo. Murot. Murot. Gamay ka dun na. Bantay lagi di kam kaon ha. Kaon ko eh. Ako'y nanghagad. Di ikaw, skiloklok. Aw. Sorry. Kalami na bayaw. Tanaw no? Tanaw, dasad. We put that. No. Hang na gay. Chili pagibutang. Ang sabi na siya. What's that? Biyon eh. Sumanay. Ibo-bon na eh. Ito gamay. Hot sauce. Kalami. Baho pa lang. Simuta. Simuta. Baho na lang. Ang baho sa halang gawas na. Oh, put that. You put that now.
Ready? Huh? Where you bring water? Why you bring water? Dong no, di ba Japan? na Korean? Oh, Korean eh. Korean lagi mo. Pagka-umam na ako. Then, after mixing, amo siyang buhato ng challenge. 2,000 years later. So, Boom! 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 so kani atong ng finished product, oh. Kita man. Kita lagi sila lagi. Anong bitaw ko? Titing Coco! Dali! Challenge na ba? Okay. Challenge mo, Julo. Ako challenge kay kung classmate, kamutanan, buhatan ni kay Kibaw ko, okay kay Manny. Ikaw, kasi may challenge. Ano siya Si challenge? Coco, si Christian Carl Jimenez. Kailangan tagsa jud kay nani ba? Oh, sila. Tagsa ikaw. Sila din. Sila natin. Kisa mo na. Og si Noel Herto siya. Ako mamagpapa rin. Okay, Tatay mo. Saman. Sila shot. Ako na tunga. Ako tunga. Ay, ako tunga, Bin. Okay, good. Okay. Saman. Puno naman na itum-itum. Wan mo Seaweed. Wait sa. Atong ang damon. Kasi na ako nito bisa. Hindi ka pa ni. Si Binti na. Si Binti. Sure, Si Bintin. Ano yung yaka, tabi? Abre ba nino sa dan? Ayun, anak. Ano. Lord. May ta dihang. Ay, Somgoy. dihang ay. Garagol, ikaw na tilaw daw? Kau na be. Kau na. Oh, yes. Yes. Ay! Ito ka na. Ayo. Nako nang isa. Ay, tiyo. Ikaw siya una, niya sunod ikaw, niya sunod ako. Uy, anong last mo ka? Agi ako sunod niya. Sus, pagkaon mo diya, daghan, nagyaw-yaw niyo. Wala, kayo kuhan. Dihang. After 5 minutes. Ang gamay na. Di ba dito, di ko makita oh. Ha? Here's it, guys. My first try. Video. Video na. Nago yung post. Og stop. Kung mga ito nga. Uy, man na. Oh, noon, magula! Ang instruction ko ang mga get the block. Kauna na. Get the block 1. Asus. Ikaw noon, maguna? Kagilak. Para sa iyo. Ang samyang na to. Para sa iyo. Ang samyang na to. Dali ka, Kol. Tilaw lagi gamay. Tilaw gani ka, dali. Dali, tilaw gamay ba? Gana yung titara, dali dito. Oo. Sige na. Muni ha? Oy, binili na. Midlitan eh! Ngayon Buwang ang linaho. Ito din. Ito ko. Sakit magbuang. Mag-isay! Di kita sa tutunlan. Ay, si katawa dyan. Ay! Sige na, ikaw na. 1, 2. Cheers. Yan na! Makatunin sa libing. Choro eh. Joke. Okay. Pero na. Tulungan, naglukot eh. Sorry. Kano, nalanggod. Kano, nalanggod. Kuha na. Tuguin tubig. Ting! Agay! Nira, tamo ka. Pansit ni Satanas!
Mo to yung first try ah. Wala ko ito. Napay daghan na ko. Hindi yung gumalit. At ibuang ko ng mga to. Ibog na. Pangingot na ikaw dire oh. Ano na? Ayaw. Ayaw din eh. Wait, times 2! Kamay. Kamay. Yan ay. Hindi namin. Ini. So, diyan na po, kagbuya, sakitoy. Ayaw ito ni Tiwas. Ano yung samutan mo yung blessings mo ni? Good. Budol, budol. Hasa na bi. 1, 2, 3. Ha. Nita! Oh, shit! A few moments later. Ah! Thank you for the sponsor, Chucky, Kirby, for the plate and all of the things. Gilo for the samyang, Yes. Wisdom for the Chucky. And Kirby for the water. I guess we're never gonna do this again. One last. This is first and the last. Sa atong balik ko, nakisa ito yung ikon ni mo, Idel. Your challenge. Kasi balik ka na eh. Very good. Bye.